Sugba may tagutungan mga kanongs. Oh. May lami sa tagutungan mga kanongs. Ang atay ana ba? Swaki oh, daghan. Dira ah. So, siksoke mo masugba. Gagantong ko ano, kumong-kumong. Oh. Tapar tadi. Pang sugba pa ni kini, sugba na. Oo. Sugba. Swaki dia. Pamilya na, pang pamilya. Swaki na dito no? Pang kuanay, pang anakan. Ano siya mga kanong? Ano itawag pikas? Ito siya kadako, gipikas. Kinadak-an nga isda. Oh. Pero mo ni pikas nga taas og lawi na. Katong isa mubo to lawi tanawa to. Mo vlog isa. Dapat makanong ah. Mo ni power of love nga isda. Buhi pa kayo. Oh na. Sugba mo nila mga kanong. May daw og kuan, ubod si klase ra nga kuan no. Ay pangalan Zain. Ubod. Ubod ra tanan. Ubod sa lubi, ubod sa kuan. Kuan bukahan. Hagmang ra man na ang ubod katong kuan, ubod sa ito gyud nga wag ito kuan, tunga ra ni bukog ato. Pagod na Jin. Lokal sa naon dili. Anak ko siya, Mak, unsa ni Mak? Anak ko siya nagangangang hagmang nagatubang niya. Ano ba to? Ano ba siya? Kaya naman. Bigay mo kanong. Mintras di pa ni maguban ka mga kanong ang ubod. Ha? Ubod sa kahoy. Basig di mapansin ang kuan atong sugbaanan nga gikan gini sa butuan. Butuan mga kanong gikan is Order na siya. Aron na mo gi order niya gihatod ko nila. Pero alawa. Ay. Grabe sinabaw. Ano ba kuan right? Kahoy ang baga anong tambukan ni bakay baga kay kuan. Baga kay lawas. So di mo ito mga kanong gidabdaban nagmaayaw. Wow. Kumbaw yan, maon na. Ano do? Hindi ka nagsuka na. Ha? Ang kuhan? Ilaw? May pa ano. Naunta mga kanongs. Yan. Good, salamat sa pagkaon. Mga on. Mga on. Sinug ba mga kanongs? Sabaw ang luban. Zero ka dong. Paano siya na yung night food trip? Masimo na? Oh, dahil kuhan na rin niya. Kita na to niya mga kanong. Ay, dito na ko lang yung makmak. Ang ganda. Nalang ka pa dong. Kita. Dahil ang gawin ito. Iya lagi ni. Ang gawin. Sago lang bato din. Usa mo kandos mo punin mo. Oh, mga unta mga kanongs. Ta. Anay oy. Kayo diri nami dapin sa dagat mga kanongs. Mga unta. Alas 12 na sa gabi mga kanongs. Amo ang
panihapon. Saging makanong so. Ano makanong? Yatag na dito. Muli ang kami sa tagot nga makanong. Ubod ba? As tingnan ka dako. Ikaw na, mabugnaw. Magbalik mo kanong. Daw sa suka nila makanong so. Ni suka niyo da. No. Bungo. Na. Ikaw na ma? Jadi. Tambok ay makanong. Ang init-init pa. Dili ninyo. Oh. Lusahan ninyo diha ako eh. Nagkari ako sinong ba? Wait. Ito dayan ani. Tuyom dyan. Huwag mo gila ka? Mugsukaan. Dahil sa buntag.